You sheltered me from harm, kept me warm, kept me warm. You gave my life to me, set me free, set me free. The finest years I ever knew were all the years I had with you. And I would give anything I own, give up my life, my heart, my home. I would give everything I own just to have you back again. You taught me how to lie, what it's up, what it's up. You never said too much, but still you showed the way. And I knew from watching you, nobody else could ever know the part of me that can't let go. And I would give anything I own, give up my life, my heart, my home. I would give everything I own just to have you back again. Is there someone you know, you're loving them so, but taking them all for granted? You may lose them one day, someone takes them away, and they don't hear the words you long to say. I would give anything I own, give up my life, my heart, my home. I would give everything I own just to have you back again, just to touch you. Happy birthday ga. Hinaot ko nga malipayon ka magsaulog sa imong birthday. Bisan layo ka sa imong mga igsoon, pero manghinaot ko nga malipayon ka kauban sa imong mga anak ug ninining. Ang ahong wish nimo ug mga pag-ampo nga sa kanunay naa ka sa kabaskog sa lawas. Magapadayon ka sa imong adlaw-adlaw nga trabaho nga masinati nimo ang kabaskog sa lawas, o dugang nahong mga panghinaot nga unta magpadayonon ka sa imong pagpangalagad, o kini dili unta mamulubad o Moga. kahilakon man ko ga. Sige, padayon og happy birthday. Kumusta si Nining? Ning, unsay imong giandam para niga? Haybaw ko nga insong gi-surprise siga. Bye. Alang kanimo J, happy 50 years day. I hope nga ang Ginoo sa kanunay nagabantay ug nagahatag kanimo sa kanunay og maayong panglawas uban sa imong tibuok pamilya. Mahinaot ko nga ang tanang pangandoy nga imong giplano matuman pinaagi sa kabubuton sa atong labang manggahom mao ang Dios.
Be strong and happy always. God bless and your family. Happy birthday. I wish the best of everything. Happiness, good health, peace of mind, good job, good career will always be in your life as you celebrating your birthdays today and more birthdays to come. Ga, salamat sa imong pagkamayong tao. Sa imong pagkamayong amahan diha sa imong pamilya. Para imong pagkaaktibo diha sa pagpangalagad sa Ginoo, aktibo diha sa simbahan. Ka salamat sa imong kanunay pagtabang og pagsuporta labi na nga ako mismo na ako sa kalisod og problema apan anaa ka kanunay nihatag og tabang og suporta nako financially and emotionally and spiritually. Ga happy birthday. Thank you. Hello. Good morning. Happy birthday. Happy birthday ga. Wa ko kay ba og ako ba'y na surprise or siguro ikaw na surprise to karong adlaw. Ang mga panghinaot sa imong adlaw nga natawhan nga unta sa kanunay makabuot nimo ang imong mga pangandoy sa imong kinabuhi, mga plano para sa imong pamilya. Ang wish nimo nga unta tagan ka sa Ginoo, dugang kabaskog sa imong panglawas sa kanunay kay ikaw ra bay breadwinner. Unya nagpasalamat pug ko nga padayon ang imong mga pagsuporta kanamo labi na sa among mga financially. Sa panahon nga aduna ko'y mga kalisod, andam ka nga mutabang, una nga magpasalamat jud ko nga imo kong nakaigsuon ko og matinabangon manggihuna-hunaon, andam ka nunay mo suporta. Unya agahon jung wish nimo nga unta makaadto na kaslayasod. Taw joke. Anang mara to siguro ang mga wishes na maangkon ang imong mga pangandoy mga maayong panglawas o career sa imong trabaho. Unya kanang maangkon nimo ang kalipay, kalinaw sa pagpuyo. Ang mga panghinaot usab din nga padayon ang imong pagpakaaktibo sa imong sa imong diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Maura man siguro to. Happy birthday. Birthday, Jay. Panghinaot nimo nga daghan pang katuigan nga moabot sa imong kinabuhi. Usa ka kinabuhi din na ang kalipay, na ang madagayaon uban sa imong pamilya o sa imong mahal sa kinabuhi. Nga ang Dios padayon nga magauban kanimo diha sa imong mga gitinguha sa kasing-kasing sa imong pagkinabuhi nga mainiton kanunay sa pag-alagad sa Ginoo. Ayod kalimti ang Ginoo nga kanunay nga magapanalangin og magadasig tungod kay siya may tag-iya sa tanan. Ingon nga imong igsuon among expectation kanunay nga nga pastor po niya imong igsuon nga dili gyud mobiya diha sa Ginoo diha sa pagpangalagad. Dako na akong kalipay nga diha sa Cebu ikaw mo'y chairman sa simbahan diha o hinaot unta nga magpadayon ka diha sa maong imong isugdan bisan naka sa taas nga posisyon sa imong trabaho pero you stay humble pinagi sa imong madasigon nga pag-alagad sa Ginoo o hinaot unta nga
daghan pang mga katawhan nga ma-bless nimo o sa imong pagserbisyo. Stay nga humble diha sa imong kauban sa trabaho, padayon ang imong healthy and maayo nga working relationship sa imong mga kabahin kauban sa trabaho. O kami malipay pud mi nimo sa imong naabot sa kinabuhi, o happy birthday, o daghan pang katuigan nga moabot sa imong kinabuhi. O nagyahapoy mga pinaskuhan pohon sa imong namong mga igsoon. Daghang salamat og happy birthday. God bless. Tiga, manginaot ko nga naa ka sa kanunay panglawas ug sa pagpadayon sa imong pagkamaayong ginikanan o amahan sa imong mga anak. O sa pagpadayon diha sa pagpangalagad diha sa Ginoo. Kay mao ra man itong saligan sa atong kinabuhi kung wa ta sa Ginoo, so wa gid tay mahimo. So wala ko'y laing mga panghinaot nimo nga hatagan ka kabaskog kanunay sa lawas aron mo padayon ka sa imong adlaw-adlaw nga buluhaton, labi na sa imong adlaw-adlaw nga trabaho, alang sa pagpaningkamot nga makasuporta sa pamilya. Og happy birthday. Happy birthday. Hi, Uncle! Happy birthday! Praying for good health, happiness, and more blessings this year. And stay healthy and enjoy your day. Happy birthday! Hi Kuya, happy 50th birthday nimo. I hope na-enjoy ka na sa imong celebration karon, and also wishing you a good health and more blessings to come and more birthdays to come, and also a lot of happiness, joy, and peace sa imong life. And Kuya, gusto di ko mag-thank you. Thank you sa tanan, especially sa support. Even though layo ta, but still the connection ay kay naa. And I'm so happy and grateful, thankful also kay na ko'y brother same nimo. And thank you for being such a good person, a kind one, and a generous one. And thank you po Kuya kay you're such a good father, and a good husband. And also, mag-amping kanunay, dili magpalabig stress sa kinabuhi, and enjoy life, and also stay healthy, and thank you and continue for being a blessing, dili lang sa mga family but also sa imong mga kaila and sa imong mga friends. And also gusto ko mag-thank you ni Jane kay nag-reach out siya, and then happy kay ko. And also mora dito meta Kuya, happy birthday, happy 50th birthday. Mag-amping kanunay and less stress, enjoy life, and thank you sa tanan. Enjoy your day. Happy birthday Kuya, I love you. Happy birthday sa akong pinalangga. Kauban sa akong kinabuhi ug ilabi na sa iyahang tulo ka mga anak. Amahan, dako ang akong pagpasalamat sa imong pagsakripisyo diri namo, ug ilabi na sa imong tulo ka mga anak. Ug hinaut unta nga magpadayon ka sa imong kaugalingon diha sa pag-alagad sa Ginoo aron magpadayon nga magmalig-on ta kanunay ug magmalampuson sa atong mga kinahanglan dinhi ug magmaayong lawas permi. Happy birthday pa, more birthdays to come. Hinaot ko maayo na imong makasakit og dili na kasi gaguroy-aguroy. Sukat karong buwan na dili na ako magpapadlong, dili na ako magpabungol-bungol. Kanara ko masulti, ang Ginoo ra ang nasayod sa tanan. Thank you sa imong gihatag o thank you sa imong trabaho, sa imong gihatag nga pagkaon
sa imong hard work nga trabaho. Kan